giahak na. O gyapon, abot na naglahing nasod para late gyapon. Huy! Huy! Yep, I'm working on. Tay. Alas 3 na. Uy, unsa may balak na to ani? Nag-meeting pa ko. Maloko naman taan niya. Lagiing nan baya takadaan nga 3:45 ko. Sus, kadali. Yes. Yep, I already talked to... Uy, katong ikaw, sayo lagi kaayot ta. Sorry, that's my wife. Yep. Huy! Alas 3 ka pina. Kadali, lagi ka na pa ko yung istorya. Ataya, ataya ni Brad, Hey guys, so turno na gyud ako karon magpa-COVID vaccine na jud ko. Wala diha. Sa paani mo? Uy, nag-intro pa nga rin. Video pa ka diha. Kadali ra kaayo nila mga company 1 minute. Mabaksin na hindi pud ka unyang gabi eh. Uy! Sus ka. Uy, wa jud koy uy. Today's the day. Padong nami sa vaccine center. Kaya ako nang turno karon. Gimalas man uy. Hi. Giuwan man. Hi. Nya nay mga butang nga usahay ganahan ta nga malabuan nato atong mga asawa no. Pero di ako ganahan malabuan ang side effects nga nasuwayan niya. So may tag-okay ra. Kurbaan ako. Parang wala lang na. Wala lang kahadlo ko yun sa pagpabaksin para mabuhi di kay pagpabaksin para majiji. Jiji ko lagi kapag vaccine. Relaxo yung kabalaka to. Pero rare case na ko ah. Rare man sa Sabot mo sa rare. Rare mo nga species. Nagsaon ra kay ba? Nagsaon mo sa yung naungagod. Video lang kung balik unya. See you later. A few minutes later. Thank you. So, man ako. Nara ko sa Gibayo o kaday? waiting area. Buwatra for Pagtsuroy, di may kadungog. manajod. Buyag wala may side effects. Kira? Wa ko'y gibati. Nagbinidyo kayo naman tali. Naloko naman eh. Kasi na ko nangapit. So, na-probe na gyud nga mas wait ko nimo. Mas weak ka. Yeah. Perbi. Hi guys! So, Unsa kang istasyon usa na day? na ka-oras ang nilabay since nagpa-vaccine ko. So far kay para gyapon pa. Di ba tayo? So far kay okay na gyapon ko kanang wala gyapon ko yung mga gipamati or mga side effects na gibati. So meaning ang usa ka tawo kay OA gito siya. OA ba? Habang ang usa ka tawo di maligo. Ug nagoy OA pa pag humag injection, murag mamatay karon. Nag-jogging o nag-walking o nag-uwan. Pagka, huy! Hindi para ba managad ang giahak? Mauna. Nagpa-difficulty breathing kunuhay. Hi guys, so 2 hours na ang nilabay. Sukad na vaksinan ko. Unya, okay ramang yug ko eh. A few minutes later. Okay, so, mo na yung side effect Oh God! sa COVID na yun. Oo. Buisit mo pa dyan giyawa. Okay, rikat gyapon ko. So, nakaluto pa ko. Beef with broccoli. Ayos pa gyapon ta guys. Good morning!
Mo na yung side effects guys, tanawa Ay, oh. nakiki-good Murag ang morning. iyang nang mo gi-injectan ba oh. Hi Hubag lang guys. lagi. So, buhay na gyapon ko. Uy, ni hi man. Hi! Si hi, viewer. So far, akong side effect lang from the COVID vaccine kay kuan. Puy-puy ra akong left arm kung asa ko gi-injekan. Hukong lagi akong now. Ah, nacho din eh. Nacho din, nacho. Nanandidaan. I woke up like this. So far, maura to guys. Hoy, nagyapon ta. Huwag. Mabatsin ako kay. Tinang sa mukha ng isa. So, nahala. Babu. Say bye, viewer.